Ayo, ngayong hapon. Ma'am, si Ma'am Grace, delivery sa TikTok. Ito siya, ma'am. TikTok delivery, parcel mo. Parcel, ma'am. Grace Ahero, Purok Rambutan, Barangay Saging din eh. Imo man jud ma'am. 1,750 siya, wala pa nabayaran. Ha? 1,750 na ay bags, na ay sapatos, mga makeup. Sure, ma'am, kayo mag-order? Cash on delivery, mga god. Cash on delivery. Ano mo kung mag-order, ma'am? Ano ba? Free mo nga jud pangalan ba? Saan kaya? Pwede pa tanaw na kasi mga ma'am, kasi makainumdum ka. Naka-box mo good siya dako. 1,750. Pwede pa check na mo. Oo, tinod siya. O, imo nga jud o. 1,750 ang bayro nun. Antay. Uy, kung bayad po, anak mo, boy. Na, Okay, lisod-an. wala. Saan kaya? Tanawa daw ma'am, kung makainumdum ka ma'am nga ano. Order ka ani. Naman siguro. Ay, basig na ay pumbayad si sir. Ha? Hindi, huwag ko dali ma'am mo. Abrihin lang ma'am. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! There is nothing that I could not Alay mo ma'am. Ma'am, pasilong mo. teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what Joke lang mama. is now. What I Joke lang. Walay bayro nun. Ikaw ba na kwarta? Okay. Natay. Natay, idea kong kinsay nagpadala. Sige. Naay mensahe para sa imuha. Ana siya. Kanina message pa. Gikan kay Mama Esther. Ana siya. Happy birthday na. More birthday pa maabot sa imuha. Ate, salamat po kaayo sa imuha. Kay kung wala ako, ikaw ang mibarog bilang isang mama sa mga manghod nimo. Ikaw pinaka the best na ate. Pasalamat jud ko dako sa imuha ate. I love you so much. Love Mama Esther. Tapos na i-message gikan kay Glycy. Happy birthday ate. I wish you all the best in life. Good life. Happy life lang kanunay. Ang Ginoo magauban kanimo permi. Asa man kadalon sa imong mga tiil. Salamat sa tanan. Napoy gikan kay James. Ate na gwapa, happy birthday. Ginawish na ako good health lang permite. Laban lang bisan daghan mga pagsulay. Nag-abot sa atong kinabuhi. Gina-bless gyapon ta ni Lord. Wala kanya pasagdahi. Hope your day is amazing and special like you, my ate. Again, happy birthday ate. Sana malasing mo kami. Gikan kay Glenda. Happy birthday te. Mapasalamaton mi nga ikaw among ate. Ate na mama pa. Hala oy. Padayon lang sa pagkamaayo og mahinatagon. Pati imong kahilakon. Layo sa sakit. Love kayo kanamo. I miss you. Tapos gikan kay Grisel. Happy birthday te. Wa ko'y lain masulti kundi you're the best ate. Laban lang sa life. Be strong always. Keep your faith kay God. Enjoy your day. Tapos naigikan kay Jamie. Kinamanghuran nga badlungon. Happy birthday te. Good health. Sensya kaayo te. Kay usahay gapabadlong ko. Uy. Tapos ana siya. Gapabadlong siya usahay. Ay, perminti di ay. Oo, love you te. Salamat. Ano siya, salamat sa imong pagkamaayo sa amoa. Happy birthday te. God bless. Tapos, kaning surprise, gikan kay Mama Esther, all the way from Saudi Arabia. Salamat, ma'am. Order, sige sila pangutana sa kuha. Nga, sige pangutana nila, ma'am. Hindi ako maglakaw. Nasa daw kwanto. Dito. Wala ko Hoy, mapadali. grabe no. Murag
Nakita na mo ba nga maayo jud ka nga ate no kay Lang bang alam. maayo jud. Sa message pa lang no ma-feel na mo nga maayo ka nga ate. Kay wala si mama, ikaw jud ang nag-take place. Mama, may mensahe nimo para kay Mama Esther. Pasalamat kay ma. Mingon na kay ko sa imo. Uli na diri ma, bantay na kag apo. Ah, Uli na lang diri ma. Wala lang. Salamat sa tanan, mga igsoon ko. Ma, I love you ma. asa si Mr. Ani? Yeah. Oh. Sir, dali sir. Sige mo ulan. Alisa. Sige, kay kantahan na to si Ma'am Grace og happy birthday. Sir, dali sir. Igreet sa imong gwapang asawa. Sir. Ito ma'am? Igreet sa Mana ko greet na? usapan lang man para makita ni Mama. Sir. Happy birthday na yung katarahe mo wala ko. Kiss dayon. Yan, nagabihan ko. Nagabihan ko ang, ang ano, ang finale. Nay finale niyang gabi. Sige. Sir, kantahan na to imong asawa og happy birthday. Kantahan sa atin lang ga. Dala lang ka sir. Sabi na ko Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, ma'am. Make a wish and blow your candle. Hey, happy birthday. Oo, pila ka ni mong edad, ma'am? 33 ma'am. 23. 33. 33. Wow, mura ra mag 32. Mura rag 32 no. Oo ka oy. Sir, mura rag 32 sa tanawa daw. Okay, pila yung anak? Duha. Wow, sana all. Sige, ma'am, kami dai ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi no nga kami ang napili sa imong mama para maghatod karon og surprise dire. Og na-witness din namo nga murag maayo jud ka nga pagka-anak og ate sa ibong family. More blessings og good health lang permi. Nanalipay ta karon ma'am? Lipay kay ma'am. Lipay kayo. Respect. Lay ako nga nako ginaano ko dili nga niya ako nga nauna. Ah, Wala okay. ba instinct ko dili ingon ani ko. Okay. Sige. Happy birthday. Welcome po. Palakpakan na to. Happy birthday. There are no words to express how I am feeling blessed to have you by my side.